sa tanang panahon, ikaw matinud-anon, Ginoo. Wadyo ka ni pakyas sa ugan. O Lord, karon among giampo sa among panagtigom. Ikaw magalihok ang imong balang espiritu, magalihok sa among taliwala, Lord. Hatagan ka namo og freedom sa pagbuhat sa gusto nimong buhaton sa among mga kinabuhi, Ginoo. Kiampo na ko, Lord, nga ikaw mag-aabri sa una-una, kasing-kasing, Lord, sa mga katawhan. Lord, nga andamon ang among mga una-una, kasing-kasing pagsulod diha sa imong tiilan, O God. Lord, aron kami muduol kanimo nga adunay seguridad o adunay confidence sa among mga kasing-kasing. Lord, salamat kaayo, Ginoo, nga kami makasimba, makadaig diha kanimo, Ginoon Diyos. Father, I pray nga ang kada usa moanhi diri sa imong balay ang puanan. Lord, nga walay mga excuses, walay makabira kanila dito sa mga kalibutan ng mga butang. But Lord, people will just come because you will draw them to you, Lord. God, I pray katong gaw-nahuna nga mag-outing, katong gaw-nahuna nga musuroy-suroy, ikaw maga-convict kanila, Ginoon Diyos. At karon nagama kami desisyon nga moanhi diri sa imong presensya aron pagsimba o pagdaig diha kanimo, Ginoon Diyos. Ang imong balang espiritu anaa sa among taliwala. O Lord, ikaw ang magabuhat og mga kabibulungang mga butang. Nasayod ka sa imong mga katawhan, nasayod ka sa mga panginahanglanon. Salamat, ikaw magahawas ka namo sa kalisod. Ikaw magahawas sa pagkagapos, Ginoo. Ikaw, Lord, magahawas sa mga dili maayo nga sitwasyon. Magahatag ka namo kagawasan, O God. Lord, salamat kaayo. Bisan pa sa mga adunay sakit, ikaw mag-aayo, Lord. Ang mga buta, ikaw mag-aabri sa mga mata. Ikaw ang mga tiga nga kasing-kasing, ikaw magapahumok ni ini pinaagi sa imong balang espiritu, O Diyos. Salamat kaayo nga ikaw maga-anoint kang Pastor Noel sa paghatag sa imong pulong. O Lord, salamat kaayo. Amo kaning i-sanctify kining tibuok nga lugar. Walay COVID mosulod niining maong lugar sa ngalan ni Jesus. O dili adunay kaayuhan, adunay kagawasan, adunay kalipay. Lord, niining maong lugar adunay pagtagbo sa mga panginahanglanon. Father, salamat kaayo, O Diyos. We just honor you and we praise you, God. You are so good, Lord. Way lain nga sama kanimo, Ginoong Diyos. Ikaw ang Diyos sa mga Diyos. Ikaw ang hari sa mga hari. Ikaw, Lord, ang magbubuhat sa tanan. Pinagi sa imong pulong, imong gibuhat. Imong gimugna ang yuta, ang kalibutan, ang adlaw, ayupan, tanan nga mga anaa diri. Ang tanan nag-exist, ikaw nagmugna ni anak, Ginoong Diyos. O ganiya kami, we bow our hearts before you, Lord, and we honor you, Lord of Lords, King of Kings, Almighty God. Yan po na mo nga bisan pa katong mutanaw sa online, katong mag-Facebook, Lord nga, ila kining tanawon kining maong service. And Lord, ikaw magasulti sila mga kasing-kasing, magapanlihok ka o mga makaibulungang mga butang, bisan pa pinaagi sa online service, God. Ang imo presensya, manaa dito kanila, Lord, sa mga matagpanimalay nga maminaw. Lord, matagtao nga mag-Facebook, dili lang kini nila agian, kundi sila maminaw sa imong pulong, Ginoong Diyos. Ikaw magatagpo kanila. Ikaw, Lord, magalihok sa ilang kinabuhi. Ginoo, salamat kaayo, Lord, sa karon sa among pagsimba o pagdaig diha kanimo, Ginoong Diyos. Dawata, Lord, ang among mga pahimaya diha kanimo, Ginoo. Dawata, Ginoo, kay ikaw takuso ka. Takos sa among pagsimba, takos sa among
cover this place with the blood of Jesus. Thank you, Lord. And I rebuke every spirit, oh God, that would try to hover or enter these grounds. This is a holy ground, a holy place where the King of Kings is, where the presence of the King of Kings is. And we just honor you, God. We honor you, Lord. We honor you, Lord. We honor you. We honor you. We honor you, God. And we love you, Lord. Hallelujah. Amen. Yes. Hallelujah. Sa dili pa kita magsugod mga kaigsuunan, palihog reminder sa kada usa, ato kining i-share, atong ipaambit dito sa atong mga higala, sa atong mga relatives, bisan pa katong anaa sa gawas sa Pilipinas or anaa sa lain nga dapit. Ato silang pahibalon nga dunay maayong balita. Amen. Og dili ta malimot ato gihapon i-exercise ang mga safety protocols. Og let us expect for great things to happen in our midst because God is among us. Amen. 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 Mayang buntag pisigo. Handa na ba ta mo dayeg sa atong buhi nga Diyos? Amen. Come on, ato siya dahigon karong buntagan. Pagkaanindot na aduna ako'y ito ang manluluwas. Pagkaanindot na aduna ako'y
kinabuhi ko. Dili ko kayod kapungan, ikasugilo ng imong ngalan, tungod sa gugmang na sinatian. Nag-aawas ang akong kalibay, sa dihang naghimugso ka diri sa kinabuhi ko. Dili ko gayod kapungan, ikasugilo ng imong ngalan, tungod sa gugmang na sinatian. Pagpungan ng baha, ginaguro sa hangin, sa gugma mo, Diyos, ako makapabili. Mulukso ko sa gugma mo, kanako nagabago. Musayaw ko sa gugma mo, kanako nagabago. Isagit ko ang ngalan mo, kanako nagabago. Ayaw ko, ipayaw ko ang ngalan mo, kanako nagabago. Mulukso ko sa gugma mo, kanako nagabago. Sayaw ko, musayaw ko sa gugma mo, kanako nagabago. Isagit ko ang ngalan mo, kanako magabago. Ayaw ko, ipayaw ko ang ngalan mo, kanako nagabago. Mulukso ko sa gugma mo, kanako nagabago. Musayaw ko sa ngalan mo, kanako nagabago. Isagit ko ang ngalan mo, kanako nagabago. Bayaw ko, ibayaw ko ang ngalan mo, kanako nagabago. Sigit sa mga pagdaging, sigit sa mga panggawin, sigit sa pasalamat sa atong Diyos. Kung atong daigo na itong ginomang Diyos, sigit sa mga pagdaging, sigit sa mga panggawin, sigit sa pasalamat sa atong Diyos. Karoon ang hadlaw sa pagbaya, magkahiusa, diha kaniya, magpasalamat, tanang inuha, na may ginhawa, diha kaniya, atong isingin. Sigit sa mga pagkain, sigit sa mga pagkawin, sigit sa pasalamat sa atong Diyos. Atong isingin. Sigit sa mga pagkain, sigit sa mga pagkawin, sigit sa pasalamat sa atong Diyos. Karoon ang hadlaw sa pagsaya, magkahiusa, diha kaniya, magpasalamat, tanang binuhan, na may ginhawa, diha kaniya. Sigit sa mga pagdaging, sigit sa mga pagkawin, sigit sa pasalamat sa atong Diyos. Sigit sa mga pagdaging, sigit sa mga pagkawin, sigit sa pasalamat sa atong Diyos.
Singit sa mga pagdaig, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Singit sa mga pagdaig, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Amo kang awiton bayawan Ginoo. Oh, just give God a shout of praise, we worship you. Oh, simbahon ka, oh Diyos. Bayawan ka, alagaran ka, uwitan ka, oh Diyos. Bayawon ka, O Diyos. Lalay ko ng Diyos sa walay katapusan. Matahom ang iyang ngalan, matahom ang iyang gugma kanato. Padayon ta sa pagsimba, paghimaya sa iyang ngalan. Kaya ang iyang ngalan adunay dakong kahimuan sa atong kinabuhi. Salamat Ginoo. Matahom ka Ginoo. Salamat Lord. Katahom sa ngalan mo God. Yes, O God. Dayon ta. Ablihan nato mga kasing-kasing diha sa Ginoo. Padayon ta sa pagsimba, paghimaya, pagkantang mga pagdaig sa atong buhi nga Dios. Amen. God. Hallelujah. Sa sinugdan ikaw ang pulong, kauban mo ang amahan. Himayang tinago sa binuhat, di haging padayaw kang Jesus. Pagkatahom gayud sa ngalan mo, pagkatahom gayud sa ngalan mo, ang ngalan mo, Jesu Cristo. Pagkatahom gayud sa ngalan mo, walay sama nimo. Pagkatahom gayud sa ngalan mo, O Jesu Cristo. Kulang ang langit kung wala ko, busagin ka na mo ako. Gusto ko ang gugma kaysa sa lago, kinsabay makapahingin mo lang. Kung kayo sa ngalan mo, kahibulungan ang ngalan mo, ang ngalan mo, Jesu Cristo. Kahibulungan ang ngalan mo, walay sama nimo. Kahibulungan ang ngalan mo, O Jesu Cristo. Kulang ang langit kung wala ko, busagin ka na mo ako. Gusto ko ang gugma kaysa sa lago, Kinsabay makapahingin mo lang. Kahibulungan ang ngalan mo, kahibulungan ang ngalan mo, ang ngalan mo, Jesu Cristo. Kahibulungan ang ngalan mo, walay sama nimo. Kahibulungan ang ngalan mo, O Jesu Cristo. Kahibulungan ang ngalan mo, kahibulungan ang ngalan mo, ang ngalan mo, Jesu Cristo. Kahibulungan ang ngalan mo, walay sama nimo. Kahibulungan
sa laob lukanan. Ang langit nilano sa mga pagkain, kay nabanhaw kaugabuhi. Walay kapareha, walay kapareha, walay katapusan magharian. Imong gingharian, imuhang himaya, nga nang labaw sa nangangalan. Walay makakontra, walay kapareha, walay katapusan magharian. Imong gingharian, imuhang himaya, nga nang labaw sa nangangalan. Pagkatahong yun sa ngalan mo, pagkatahong yun sa ngalan mo, ang ngalan mo, Hesus Kristo. Pagkatahong yun sa ngalan mo, walay sa maribo. Pagkatahong ngayon sa ngalan mo, oh Hesus. Walay makakontra, walay kapareha, walay katapusang magharian. Imong gingharian, imuhang himaya, galang labaw sa mga igsoon, imong mga tingog na alibayo ang atong Ginoo. Walay makakontra, walay kapareha, walay katapusang magharian. Imong gingharian, imuhang himaya, Ginoo. Come on, just worship God in your own words. Oh, alay sa mga Ginoo. Ikaw na yun ang Ginoo kaphanan. Ikaw na yun, Ginoo. Oh, sono naman na sana Mutuko musali ko, kandi mo akong Ginoo. Ang balaan mo, Espiritu, ipagunsan mo. Oh, with your hands lifted high, let's just sing, Lord. Mutuko musali ko, kanimo akong Ginoo. Ang balaan mo, Espiritu, ipagunsan mo kanako. Mutuko
one more time, just your voices to sing. Kamhanan ka, O Diyos sa kahaturan, Ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa tanang udang, niining kalibutan. Musali ko, kandi mo akong Ginoo. Hambalaan mo, Espiritu, ipakunsan mo kanako. Amen. Mituotang ang atong Diyos, gamhanan. Mituotang ang atong Diyos, mudungog sa atong mga pag-ampo. Iha kitang gihatagan o imbitasyon, ingon siya ask, o kini ihatag, pangayo o ikaw hatagan, pangita o ikaw makakaplan, and knock, panuktok o ikaw pag-aabrihan. So karong buntag, kita mangayo, kita mangita, o kita manuktok. Amen? Amen. Okay? Ang mga butang atong iampo, padayon kita ampo sa Israel, ingon sa Salmo nga pray for the peace of Jerusalem. Padayon na itong ampo tungod kay ang Israel mao'y channel of blessing sa Ginoo. Ingon ang Biblia, kung kinsa ang magpanalangin sa Israel, iyang panalanginan. So magahatag kitag panalangin sa Israel pinagi sa atong mga pag-ampo. Atong iampo ang kalinaw sa Israel. Of course, ang kaluwasan o ang restoration, niya protection. Okay? Niya proteksyonan kini sa mga kaaway. Adunay mga nasod nga ilang tumong ragyod awayon ang ilang girahon awayon ang Israel. So ampo na to, una Israel, ikaduha padayon kitag ampo sa atong nasod. Daghan karong nga kanasuran, actually tanang kanasuran sa tibok kalibutan. Atong iampo ng atong mga leaders, hatagan og giya, hatagan og wisdom sa Ginoo unsaon pag-navigate niining maong pandemya og atong kining mga kalamidad nga niabot sa atong nasod. Kinahanglan yun wisdom sa Ginoo mga kaigsuunan. So ampo nato atong presidente og adunay mga tao nga mopalibot kaniya nga mutabang og mosuporta sa iyahang mga unsay ibutang sa Ginoo sa iyang kasing-kasing. Unya iampo nato ang mga kasimbahanan nga adunay revival sa mga kasimbahanan. Naay mga signs, wonders and miracles. Ampo sad nato ang mga kasimbahanan nga naapektuhan sa bagyo nga Ulysses. Og ampo nato nga makabangon sila, dili lang ang mga kasimbahanan kundi bisan pa ang mga katawhan nga makabangon sila, makaila sila sa Ginoo nga maayo. Kanya ikaw pat, iampo ang imong mga panginahanglanon. Okay? So una, Israel, ikaduha ang atong nasod, ikatulo ang mga kasimbahanan, ikaupat ang imong mga personal nga panginahanglanon. Sige, atong itaas ang atong mga tingog diha sa atong Ginoong Diyos, bisan pa katong naa sa online, ako kamong gihagit nga mutindog mo, mubarog, o kita magdugan sa atong pagtaas sa atong mga tingog sa pag-ampo diha sa atong mga atong lista sa mga iampo. Okay, ampo ta. Amahan among langit nun, miduol kami diha kanimo Ginoo. Nga adunay pagsalig, adunay pagtuo, nga ikaw makagagahom sa tanan. Lord, walay imposible diha kanimo Ginoong Diyos. Ikaw nagabutang og kasiguraduhan sa mong kasing-kasing, mao nga niduol kami diha sa trono sa grasya. Lord, nga puno og pagsalig og pagsimba diha kanimo Ginoo. Aduna kami mga paglaom diha kanimo Ginoong Diyos.
Padayon na mo dala sa pag-ampo ang nasod nga Israel. Lord, ingon ka, iampo namo ang kalinaw sa Jerusalem. Father, among giampo, gitaas sa pag-ampo ang Jerusalem, Ginoo. Lord, ang mga kaaway sa mga Israelita, amo ka nang gihinginlan sa ngalan ni Jesus. Ikaw ang magabuntog sa mga kaaway sa Israel, Ginoo. Lord, salamat kaayo nga ang imong kalayo. Magapalibot kanila, Ginoo, nga walay mga kaaway nga makasulod, Lord. Og Lord, ang imong kabubuton may tabo sa Israel, the apple of your eye, God. Lord, we speak blessings to Israel. Hatagi og wisdom, guidance sa mga leaders sa Israel, O God. And let there be peace in Israel. Ginawa mo sang gidala sa pag-ampo ang among nasod. Lord, ikaw nasayod kung unsay kaugmaon sa among nasod. Lord, salamat kaayo. Kabawming nga maayo ang imong plano alang sa among nasod, Ginoo. We pray, O Father, for healing for our land. Lord, magasugod sa Luzon, sa Visayas, ug sa Mindanao. Lord, maampo kami, pasailua kami sa among mga kasalanan, Ginoong Diyos. Nga adunay mahitabong revival sa Pilipinas, pagapukaw sa imong mga kasimbahanan, Ginoo. Lord, I pray, abrihon nimo ang kalangitan alang sa Pilipinas, O God. And Lord, I pray, usba ang mga among spiritual atmosphere nga mga katawan, humok sila alang kanimo, Ginoo. Abri ang Pilipinas alang diha kanimo, Ginoong Diyos. O imong gamiton ang mga panghitabo, Lord, sa among nasod. Imong ipadayag nga ikaw maayo gayud o kadunay maayong tinguha sa tagsa-tagsa kanamo, Lord. Giampo namo, Lord, ang among mga kaigsuurang Pilipino nga naapektuhan sa Ulysses nga bagyo, Ginoo. Father, I pray nga makabangon sila tagsa-tagsa, labi na ang mga kasimbahanan, Ginoo. Lord, tabangi o gamita kami nga mahimong panalangin diha kanila, Ginoong Diyos. Among giampo ang imong proteksyon gikan sa COVID, O God. Lord, salamat kayo, ikaw magbutang o paglaom sa ilang mga kasing-kasing. Father, katong nawad-an sa mga kabdangan, sa ilang mga panimalay, nga makabarog sila usab, Ginoo. Magsugod sila og recover, restore sa ilang mga kagamitan. Tagay sila kusog, tagay sila og encouragement sa ilang kasing-kasing, Ginoong Diyos. I pray, Father, protectionisad sila, Lord, sa mga sakit. Ang proteksyon gikan sa COVID, O Father. Proteksyon, Lord God, sa unsa pang matang sakit tungod sa mga panghitabo, Lord. Father, we speak life and blessings, O God, to our brothers and sisters who have been affected, O God. We pray nga bisan pa sa Visayas at sa Mindanao, nga adunay pagpukaw sa imong mga kasimbahanan. Gamiton minimo, Lord, para pagtabang sa among mga kaigsuonang Pilipino, Lord God. Hatagi mig mga liso nga among matanom. Hatagi mig Ginoo panalangin para kami mahimong panalangin kanila, Ginoong Diyos. I pray, pukawa, Lord, ang mga natulog, Lord. Pukawa, Ginoo, ang mga nabugnaw sa ilang pagtuo diha kanimo, Ginoo. Adunay bagong kalayo sa mga kasimbahanan. Father, we pray that you're going to move mightily. Father, salamat kaayo, Lord. Amo sang giampo ug gidala sa pag-ampo ang among mga panginahanglanon, among mga panimalay. Lord, salamat ikaw nagsaad sa kaluwasan sa matag miyembro sa tibuok banay, Ginoo. Among gidala sa pag-ampo ang among mga amahan, inahan, mga anak nga wala pa diha kanimo, Ginoo. Lord, nga amo silang makauban sa pagdaig o pagsimba diha kanimo, Ginoong Diyos. Salamat, Lord, sa tanan namong panginahanglanon. Ikaw ang among provider. Ikaw ang among blesser, Lord. Bisan pa sa mga sakit, Lord, ikaw ang among kaayuhan. Ikaw, Lord, magatangtang ni ining COVID. Lord, salamat. Bisan pa sa mga frontliners, padayon nga hatagi silang kusog, Lord. Padayon, Lord God. Lord, salamat kaayo. Kining tanan among giampo sa tamis nga ngalan ni Jesus. O ang tanan mo ingon, no? Amen. Amen. Pakpakan na itong atong Ginoo. Hallelujah.
kog lingkod mga kaigsuunan. Atong kuhaon ang atong ballpen, kuhaon na ang atong notebook, tungod kay kita, mga estudyante, kay mga disipulo, meaning mga estudyante, mga tinunan, mga apprentice, mga sumulunod diha sa atong Ginoong Diyos. Okay? Atong tanawon karong buntaga ang tanom sa panahon sa kalisod. Ang pagtanom sa panahon sa kalisod. Okay? Karong buntaga, gusto na ako nga kamo magdamgo. Magdamgo og mga dagkong butang. Alan sa kaymayaan sa Ginoo. Amen? Amen. Daghan karon ang nawadan og padlaom. Pero kita magpadayon diha sa atong Ginoo. Nawadan og mga pagdamgo. Ingon sila, imposible na gyud. Pero kita magpadayon og damgo og mga dagkong mga butang. Amen? Amen. Atong teksto, anaa sa Genesis 26:12. Genesis 26:12. Okay? Pagtanom sa panahon sa kalisod. Okay? Dili man yun na nato maingon nga usaray naglisod, tibuok nasod, tibuok kalibutan. Anaa sa pandemya, o naapagyoy mga bagyo. Naapagyoy mga panghitabo, nga wa nato, di nato gusto, apan nahitabo. Ang Diyos ragoy nakaibaw, kang kanusog yun ni mo human makaisuunan. Amen? Ang atua mo, flow ragoy ta des Ginoo, unya buhaton nato, ang yang gipabuhat sa atong kinabuhi. Genesis 26:12. Unya nag-uma si Isaac sa maong dapit, og ni adtong tuiga, usa ka gatos, naputol ang akong verse. Anyway, usa ka gatos ang iyang naani. Nagpadayon siya sa pag-uswag hangtod na dato siya. Okay? Pag-ayo. Gikasinahan siya sa mga Filistihanon tungod kay daghan man siya mga karnero o mga baka. Daghan usab siya mga ulipon. Okay? At nung makita niining panahona nga adunay kagutom. Adunay famine in the land. So, nagi mga panahon nga ang kalibutan mubati or maka-experience og kagutom. Ato kanang makitaan sa Genesis 26 verse 1. Kay ingon dito, may lain na usab nga gutom nga miabot ni adtong dapita, gawas ni atong gutom sa panahon ni Abraham. Kumbaga, ikapila na ni nga gutom sa maong lugar. So nagplano si Isaac nga muadto siya sa Ehipto. Mulakaw siya, muadto, mubalhin usa siya og puyo. Apan ang Diyos naki-istorya kaniya. Sa Genesis 26:2-4, ako lang basahon sa Iniles, the Lord appeared to Isaac. Nagpakita gyud ang Ginoo diha kang Isaac. Do not go down to Egypt. Live in the land where I tell you to live. Stay in this land for a while, and I will be with you and will bless you. For to you and your descendants I will give all these lands, and will confirm the oath I swore to your father Abraham. Adunay tulo ka butang ang gisulti kang Ginoo diha kang Isaac. Una, ingon siya, ayaw adtog Ehipto. Ayaw adto sa laing nasod. Kay usahay no, kita mao gyud atong mahuna-hunaan. Pag naate na bati nga kalisod, una-huna dayon ta asa ta mo adto tag Amerika, adto tag Middle East, adto ta sa usa ka nasod nga makita nato nga murag mas adunahan kaysa nato. Pero ang sulti sa Ginoo kang Isaac, ayaw adtog Ehipto. Ingon siya, diha ra ka. Live in the land where I tell you to live. Puyo ra ka diha sa lugar nga akong gisulti nimo. Stay in this land. Unya nagsaad kang Ginoo, ako kang panalanginan. Unsaon? Okay, so unsa man ang gibuhat ni Isaac? Naminaw siya sa Ginoo, ni-obey siya. So nipuyo siya sa maong naso, sa maong lugar. Unya, nagtanom. Okay? Nagtanom siya sa maong lugar. I'm sure nga sa iyahang pagtanom lisod. Okay, naguna-una siya, ang sabi ni, kanon ba ni nako o itanom? Okay, it was a difficult decision for him. Sa panahon nga lisod ang pagkaon,
lisod ang binhi, lisod ang seeds, lisod ang grains. Iyang gitan-aw unsa mo ni ako ning kanon or ako amo ning itanom. So nagama siya og desisyon. Ako ning itanom. So iyang gitanom. Ano usahay kanang pagtanom, it doesn't make sense. Kalisod gud ron. Unya famine, okay? Subot pasabot kung famine, tag-init siguro dito, walay kayo mutubo nga mga tanom. So, lisod good. Una siya, unsay akong buhaton ini. Pero ni-decide siya, ako ning itanom. Although it doesn't make sense, okay? Murag dili siya tarong nga huna-huna. Pero ni-decide siya, ako kining itanom. So it was difficult for him and it was a risky investment. Unsa na lang kung di tumutubo. Unsa na lang kung ako ning itanom unya wa ko'y maani. It was a risky investment pero ni-died siya. Ako ning itanom. Unsa na hitabo? The Lord blessed him. Okay? Yun siya sa Ginoo. Gipanalanginan. So, unsay resulta? Okay, nagsulti sa verses 12 to 14. Unya, nag-umasi Isaac sa maong dapit og ni adtong tuig usa ka gatos kapilo ang iyang naani sa iyang pinugas kay gipanalanginan man siya sa Ginoo. Okay? So, posible gyud nga panalanginan ka sa Ginoo sa panahon sa tagutom. Hello? Posible kaayo nga ang panalangin sa Ginoo magapadayon kanimo bisan pa sa panahon sa pandemya, bisan pa sa panahon sa unos, sa bagyo. Posible kaayo tungod kay nahitabo na sa kinabuhi ni Isaac. Ikaduha, nagsulti nagpadayon siya og uswag hangtod nadato siya pag-ayo. Mga kaigsuunan, posible kaayo mudato ka sa panahon sa pandemya. Hello, posible kaayo nga mudato ka sa panahon sa kalisod. Kamong naa sa online, posible kaayo nga bisan pa sa panahon sa kalisod, bisan pa sa panahon sa pandemya, bisan pa sa panahon sa kalamidad, ikaw mudato og di lang mudato, magpadayon sa pagkadato. Hello, ingon diri nagpadayon siya sa pag-uswag. Wala lang siya ingong ni uswag ka usa. Nagpadayon siya sa pag-uswag hantod na dato siya pag-ayo. Akong gipropesiya, may tabo ka na diri sa mga katawhan sa Praise Cathedral. Sa panahon sa pandemya, adunay mga tao, adunay mga kaigsunan nga madato sa ngalan ni Jesus. Dili lang mo ingon nga madato lang, magdato, magpadayon pagkadato. Tungod kang Diyos, magpanalangin kaninyo mga kaigsuunan. Bisan pa sa panahon sa unos, bisan pa sa panahon sa pandemya, bisan pa sa panahon sa tagutom, ang mga katawhan sa Diyos, posible kaayo nga mudato mo mga kaigsuunan. Amen? Nganong mayon tang posible man, tungod kay nahitabo man ka ng Isaac. So kung nahitabo na ka Isaac, posible nang mahitabo diha kaninyo. Okay? Sa akong pagsulti karon inyong dawaton ka na nga pulong kay pulong ka na sa Ginoo. Dili kani akong pulong ka na sa Ginoo, inyo ganang dawaton sa inyong kasing-kasing ako na Lord. Nining panahon sa pandemya, mudato ko Lord o magpadayon sa pagdato. Amen? Okay? So, posible nga mo grow ang imong riches. Magpadayon yung kagkadato, hantod ikaw mahimong dato kaayo. Amen. Kinsa ninyo nituo nga buhaton nas Ginoo sa inyong kinabuhi. Amen. Di lang ka mudato, magapadayon ka sa pagkadato. Tungod ang Diyos ang magapanalangin kanimo. Ang Diyos ang magapanalangin. Ang Diyos ang magahatag kanimo og wisdom unsay imong buhaton bisan pa sa panahon sa pandemya nga ikaw maka-harvest og dako. Amen. Unsa may gibuhat ni Isaac? Nagtanom. Unsa gibuhat ni Isaac? Nagtanom. Okay? Naa kay buhaton. Naa kay buhaton.
naa kay buhaton. Ang imong buhaton mao ang pagtanom. Ang imong buhaton mao ang pag-invest. Okay? Mag-invest kanining mga panahona. Hatagan kag wisdom, hatagan kag hiya sa Ginoo, hatagan kag idea sa Ginoo, hatagan kag damgo sa Ginoo. Usa ka idea ihatag sa Ginoo kanimo ug kana hatag kanimo og pagkadato. Ingon diri ang mga Pilistanon tungod kay daghan man siya karnero og mga baka nasina. Unsaon sa sila? Nasina, masina ba kaso sa katao nga wala? Ha? Kinsa may imong kasinahan? Katong adunahan. Katong naa. Kay nasina sila. Na-jealous sila. Ngano ba ning dato man ning estranghero man unta ni? Dili man ta ni taga diring dapit. Ngano man siyang nadato na mas dato pa kay siya nato. Ang tao di masina nimo kung dili ka mauswagon. Ang mga tao di masina nimo kung dili ka malampuson. Kung malampuson ka, kung naay mga taong nasina nimo, praise God. Praise God. Usa na sa prize kung ikaw i-bless. Adun agi mga tao nga masina. Okay? So, ingon sa Proverbs 11:25, pangmanggihatagon og pagmauswagon ka. Tabangan uban og tabangan ka usab. Okay. In English, a generous man will prosper. So even in the time of the pandemic, ikaw magamalampuson, ikaw magaprosper, ikaw magauswag, hantod ikaw maimog yung dato kaayo sa ngalan ni Jesus. Amen? Okay? Dato kaayo. O kung ikaw madato, gamiton dyan kas Ginoo. Bisan pag pobre no, gamiton matas Ginoo, no? Pobre o dato. Pero kung dato ka, dako kag mahimong kwarta nga makapalit og yuta para sa Ginoo, palit og sakyanan, okay, mga unsa pa nga butang diha, dakong kahimuan. Amen? Ay nagina, Lord, ako na. Sige, everybody say that. Lord, ako na. Ako na, Lord. Ako na, Lord. Ako na, Lord. Okay, madato, padayon kadato, andun sobra kadato. Amen? Amen. Unsay gibuhat ni Isaac? Nagtanom. Karon mga kaigsuunan, magtanom ta. I know sa inyo lisod, sama ni Isaac, dili sayon ang pag-decide, kanon ba ni nako or itanom. Lisod. Tungod kay gahatan-aw kas imong panginahanglanon. Pero i-break ka ng huna-huna. Tungod kay posible ka nga mudato bisan pa sa panahon sa kalisod. Magtanom ta mga kaigsunan. Amen? Bisan pa katong naa sa online ako kamong gihagit, magtanom. Magtanom. Tinuod makaampo ta, pero kinaang buhat ni Isaac siya nagtanom. Og sa nianang tuiga, naka-harvest siya og 100%. Meaning, wala pa gani na human ang tagutom. Nag-harvest na siya. Wa na human ang pandemya, mag-harvest na ka. Wa na human ang mga kalamidad, mag-harvest na ka. In the same year, they harvested 100-fold. Amen? Amen. Naagi mga taong mga dato sa Praise Cathedral sa panahon sa pandemya. Amen? Magapadayon og uswag. Magapadayon og uswag. Hantod mga dato kaayo sama ni Isaac. Amen? Okay? Kuhaan ninyo ang inyong ikapulo. Ng mga halad. Okay? Hinumdumi nga ikapulo iya ka na sa Ginoo. Ang tithes iya sa Ginoo. So kung tithes ang imong ihatag, wa ka ni hatag, nagdala ra ka, naguli ra ka sa iya sa Ginoo. Kinahanglan nga magtanom ka. Go beyond the tithe. Okay? Go beyond the tithe. Kung ako pa nimo suhira si Jacob, ingon siya, Lord, kung imo akong pananglangin, and I will give 10% to you. Suhira si Jacob. Ayaw lang tagaig tip ang Ginoo. Magtanom ka, ikaw rasay mo ani ni ana. Kung 10% iya sa Ginoo, himua 10% sa dagimong seed. Amen? Okay?
Ya Lord, 10% imuha, 10% sad ako ning binhi magtanom ko, Lord. Magtanom ko sa panahon sa pandemya. Let's pray. Lord, tinuod ang imong pulong, Ginoo. Di ka mo pakyas, Ginoong Diyos. Imo ka nang gibuhat sa kinabuhi ni Isaac. Ug ima ka nang buhaton sa among mga kinabuhi. Nabisan pa sa panahon sa kalisod, Lord, nga kami mag-aasenso sa among kinabuhi. Ug padayon og asenso, Ginoo, hantod kami mga dato og sobra pa kadato, Ginoo. Lord, kini alang sa imong kahimayaan. Lord, tinuod ang imong pulong. Among gibutang ang among pagtuod diha sa imong pulong, God. Dawata kining imong ikapulo, amo kining ibalik, iuli diha kanimo. Ug dawata ang among mga liso, ang among mga itanom, kini magahatag ka na mong harvest. Lord, dili lang 30, dili lang 60. But sama sa gibuhat nimo kang Isaac, 100-fold return. Dili sa sunod tuig, dili sa mga pigapila nga tuig, kundi in the same year, mag-harvest og 100-fold return. Lord, dawata kining imong ikapulo ug among mga halad sa ngalan ni Jesus. Amen. Tangawa ang ato nga number. Okay, kung dili mo makaari sa simbahan para pagdala sa tithes, katong naa sa online, gamita ang GCash, gamita ang bank transfer, alang kini sa imong kaayuhan. You will be like Isaac as you put your faith on the word of God. Amen. was like a zombie till I was awakened, chasing all the Barbies, trying to get the bacon. Pull up in a new toy, feeling like a
Deep within my heart, I wasn't living. Mama stressed, thinking I was next, they gon' get 'em. Could've died, could've slipped, yeah. Took a ride to the pen, yeah. Granny prayers till they lit, yeah. I'm Shirley said I was gifted. Running around with my shine, throwing up my gang sign. Police can't ever arrest me, blocking all of my blessings. Hit the club, Shorty told me I was young, but I told her I'ma need a babysitter if she wants her. I was in the dark, yeah. I was in the dark, I swear you couldn't tell me nothing. I was after flesh, I guess I was some type of zombie. Demons used to harm me. Then I heard the voice of God, I'm grateful Jesus called me. I was like a zombie till I was awake, chasing all the Barbies, trying to get the bacon. Pull up in a new toy, trailing like a rude boy. Always acting crazy, but my heart felt like a chew toy. I was like a zombie, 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 zombie. I was like a zombie, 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 zombie. Yes, Mike. Check. Atong pangayog pasaylo. Wala man na nilangoy sa baha, di ba? Nganong naglutaw pa man gyapon siya. Hatagig pahiyom ang imong tapad, ing namayong buntag. Gimingaw na gyud minimo. Ing nagimingaw na gyud minimo. Wa nakatingog. Salamat sa Ginoo. Nagpabilin ug nagpadayon ang atong pagtuon ug tuki bahin sa atong pagsabot unsa ang anatomiya sa pagpakasala. Gitun-an ni nato aron makalikay kita sa mga dili angay nato nga matagamtaman tungod sa kasalanan. Na ay nagatay pandemya nga atong gisagubang, gidugangan pagyutag mga gitawag nga kalamidad, ug kung madugangan pagyuta og kasalanan, maglisod na gyud kita og bangon. Mao na nga nagtuon kita niini, ug sa atong pagtuon dili ni tungod kay ganang mangita tag sayop, wala ta nagtuon para iduot ang tao, apan gitun-an ni aron kita makakat-on og tubo og balik ang kainit sa pagpangalagad sa Ginoo. Dili mahimo magudigsuon nga ang yawa ang atong hatagan og dako og panahon og bililhong pagtagad. Na ato nakatunan ning aging semana nga ang normal nga Kristohanon mainiton sa Ginoo. Pero karon kung tawagon kang normal sa pagpangalagad sa Dios, mainiton, nangalagad, nagsangyaw, tawgon na kang radikal, tawgon na kang nga extreme. Unya, ang normal nga Kristohanon, ang ilang gusto kanang di mo tingog, kanang way buhaton sa Dios, kanalang igo lang sa pagsimba, igo lang mag-Facebook live, wag yo'y buhaton, igo lang maguli sa ikapulo.
Ang Kristohanon igsuon dili na panalapian. Ang panalapian nagpakita sa imong kasing-kasing. Ang gilantaw sa Dios ang imong tibuok nga kasing-kasing. Dagantang rason nganong di pwede, nganong dili ka makaana sa simbahan, nganong di ka katuman sa pulong sa Ginoo, nganong mauni man, nganong mauna. Ug sa ato nakatunan ning aging semana, yawanon ang tanang rason kung nganong dili ka katunga sa simbahan, kabasa og Biblia, makatambong o gitawag natong D-group, unya makasuroy-suroy ka bisag asa, makangadto kag opisina, makangadto ka sa imong kliyente, pero pag abot sa pangalagad sa Ginoo, lisod kayo. Subot pa sabot igsuon ato nang nakitaan nga panglinlang sa yawa, gitudluan ta sa yawa, paagi sa pandemya, nga dili na ta mangalagad sa Dios, dili na ta magmainiton sa Ginoo. Ug mo nang atong gilantugi, ato nang gustong bungkagon nga pangunahuna, aron dili ta magpadayon sa pagpakasala, hilabihan pag-abot sa gitawag nato nga sayop nga mga binuhatan. Kay ba makaigsuon muratag uling manggod. Kung ang uling kuyog sa kadaghanang baga, magpabiling kang gabaga. Pero tangtangon nimo ang pinakadako nga uling, bisag pinakadako pa na, ibuwag nimo sa kadaghanang uling nga nagtapok, mabugnaw gyud na. Dili gyud na kasugakod sa iyang kaugalingon lang, gikinahanglanon gyud nimo ang atong gitawad nga kabanay, kapamilya, kapatid, kapuso, o katinae, kung sa pamay imong gusto, para lang ka makatubo diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Kaya ang yawa, naghuwat ragid nagtanang kahigayunan nga mabadlong ang imong pagkamainiton sa Ginoo. Hatagang kag tanang mga rason nga nung di ka mutuman, di ka mubuhat, di ka mubasa, di ka mupahimangno sa mga sugyot sa pulong sa Ginoo, hilabihan sa gitudlo sa simbahan nga iyang representante. So nagpabilin ta ni ana nga pagtulunan, ana kita karon sa gitawag nga belt of truth, ang bakos sa kamatuoran. Unsang kamatuoran man ang imong gibakos sa imong kaugalingon? Kinsang kamatuoran ang imong gigamit sa pagpuyo ning kalibutana? Nganong nagpabiling ka o wa na ka nagmainiton? Ang uban sa ato, muratong gisayaw ganina, I feel like a zombie. Buhi pero patay. Anaan nagsimba pero way kinabuhi. Nagsimba, magsige lang gyapog text, magsige lang gyapog lantaw sa Facebook. Unang ang yawa, lingaw kaayo nato. Yawa, ganahan ang yawa nga, sige, basa lang Bible, basta ayaw lang kausap ha. Basag Bible, simba dito, pero ayaw lang kausap ha. Padayon sa imong bakak nga mga binuhatan, padayon sa mga kasaypanan nga imong gibuhat, basta pakita la ka para pakaaron ingnon anaan nagyukay kausaban. Kay kaila o kabalo ang Ginoo sa ato igsuon, ug mauna nga pagsimba nato igsuon, pagbasa sa pulong sa Ginoo, gitarong sa Dios ang atong kinabuhi. Ug pagpuyo nato sa presensya sa Ginoo, nagtarungay ta og kinabuhi. Wala ta nagpadayon, nagpabaya sa atong katungod sa pag-usab, sa pagtubo, pagbag-o atubangan sa Ginoo. Karong buntag igsoon magpabilin ta sa pagtuon. Karon ako lang yung ginahinay no, hinaot mo abuta sa kasinatian nga mutubo na gyud ta paagi sa atong kinabuhi ug paagi sa pagdala og mga kalag atubangan sa Ginoo. Di man gud mahimo imo lang kaugalingon imong hunahunahon. Wa man namatay si Kristo para niya. Namatay siya para sa atoa. Ug dili pud mahimo nga imo lang kaugalingon imong luwason. Kay kung inana, basig ikaw na noon ang dili maluwas. Kay ang imong kalig-on anaa sa paghiusa sa lawas ni Kristo. So atong ablihan karon igsuon kabuntagon ang Tito kapitulo 3:5. Tito kapitulo 3:5 naa nata sa ikatulo sa pagtuki o ikaduha sa pagtuki sa belt of truth. Giluwas kita niya kini dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kundili tungod sa iyang kaluoy. Giluwas kita niya pinaagi sa paghugas kanato aron kita mataw pag-usab ug makabaton og bag-ong kinabuhi diha sa Espiritu Santo. Again, giluwas kita niya pinaagi sa paghugas kanato aron mataw kita pag-usab ug makabaton og bag-ong kinabuhi
diha sa Espiritu Santo. Gamita ko, O Dios, ng imong alagad, gamita ang imong pulong, gamita ang balang Espiritu nga mulihok sa among kasing-kasing, dili mi mo pauli, sama lamang gihapon sa among pag-abot, apan anaay kausaban, paghagit sa pagpuyo, pagtarong og kinabuhi, alang sa imong kahimayaan sa ngalan ni Jesus. Nagtanan mo sultiog? So atong balikan, para lang maklaro sa atong alimpatakan, unsa bagyod ang nahitabo nato. Sa adlaw nga ikaw nga ditugyan sa Ginoo sa imong kinabuhi, sa adlaw nga ikaw gitawag natong na born again, na tao pag-usab, sa adlaw nga ikaw gi-justify, ang event nga kung asa ikaw ni surrender sa imong kinabuhi sa Ginoo, kanang panahona, kanang taknaa, kanang adlaw, kanang orasa, kanang minutuha, segundo nga ningadha kas Ginoo para pag-surrender sa Dios, something happened. So usa ni hitabuan ang panahona? Una, number one, atong makita nga nagsugod ang pag-usab sa Ginoo nimo ug kanako. Naatay matawag nga paghatag sa Ginoo og bag-ong kinabuhi. Ingon dinhi sa Roma 8:9, apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa Espiritu, kung tinuod man ugaling nga ang Espiritu sa Dios ana-ana sa inyong kasing-kasing. Kadtong walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. So naghatag ang Ginoo kanato og bag-ong kinabuhi. Padayon ta igsoon, Juan 3:3 ngadto sa 8. Juan 3:3 ngadto sa 8. Si Jesus mitubag, sultian ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kun siya matao pag-usab. Unsaon man pagkatao pag-usab sa usa ka tawo nga tigulang na, makasulod pa ba di ay siya sa tiyan sa iyang inahan aron pagpakatao pag-usab? Nangutana si Nicodemio, si Jesus mitubag, sultian ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kung matao siya pinaagi sa tubig, mao na ang lawas, ug sa Espiritu, mao na ang ikaduhang pagkatao. Ang gianak sa tao, tao usab, ug ang gianak sa Espiritu, Espiritu usab. Ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglang magpakatao kamo pag-usab, ang hangin muhuros bisan asa kinibuot mo padulong, madungog mo ang paghuros nini, apan wala ka mahibalo diin gikan o asa kini padulong. Sa mausab niini sa tanan nga matao pinaagi sa Espiritu. So sa adlaw nga nidawat kang Jesucristo sa imong kinabuhi nga Dios ug personal nga manluluwas, na tao kapag usab, dili na ka angkara ang tao atubangan ni Ginoo igsuuna. Ang imong lawas maura, ang imong unahuna maura, imong dagway maura, pero atubangan sa Ginoo naa na kay bag-ong pagkatao. Ug tungod niya na nahatagan kag bag-ong pagkatao, gihatagan ta sa Dios og pagkamatarong. Ingon dinhi sa Roma 5:1, daghang bersikulo igsoon kay gusto ko kamo mismo ang mutan-aw. Kung naa mo'y cellphone, ibutang, wala mo'y notebook, i-notes ninyo, naa man yung mga notes ng inyong cellphone, o gamita ka ang inyong text. Ayaw pakig-text sa laing tao, pakig-text sa Ginoo. Isuwat ang inyong mga notes kay bawo ko igsoon, dili gyud ninyo mahinumduman. Bisag unsa pa mo ka bright. Ingon tong panultihon dili sa Biblia, ingon nga ang pinakahait nga pangutok dili kalupig sa pinakahabol nga lapis. But pasabot ang hait nga utok makalimot, pero ang habol nga lapis bisag baga na ang imong gisuwat o nasuwat, pero imo gihapong manumduman tungod kay naa kay nasulat. Besides, mo ni ang gitawag nato nga discipleship, pagmatuto ang pagsuwat sa mga ginatudlos Ginoo. Ingon sa Roma 5:1, kay gihimo naman kitang matarong sa Dios, pinaagi sa pagtuo, may panagdait na kita uban sa Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. So sa adlaw nga na born again ka, na tao ka pag-usab, ingon ang Ginoo naa kay bagong pagkatao, ug tungod niya na gihatagan kag pagkamatarong. You were justified. Mao nang gitawag nato nga event na siya, one time na hitabo sa mong kinabuhi, ang tanan nimong kasalanan sa nangagi, ug karon pinasaylo sa Ginoo, ug atubangan sa Ginoo gimatarong ka sa Dios. Wa na sabi mong naong, wa na sa imong pagkatao, pero atubangan sa Ginoo na usab ang imong estado. Ingon sa Roma 3:20-22, Roma 3:20-22,
Kay walay mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ang mahimo lamang sa balaod mao ang pagpaila sa tao nga siya nakasala. Apan karong gipadayag sa Dios ang iyang paagi paghimong matarong sa mga tao ug kini dili pinaagi sa balaod. Gipamatud-an kini sa balaod ug sa mga propeta. Gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo nga managsama man ang tanang mga tao. So paagi sa atong pagtuo, gimatarong kita sa Ginoo, pinasaylo kita sa Dios ug atubangan niya, gidawat ta sa Ginoo. Anaa natay gitawag nato sa in English ba legal standing. O naatay pag-atubang sa Ginoo nga wa tay rason nga naay makababag dina sa atong pagduol sa Ginoo kay gimatarong ta sa Dios. Ingon sa Roma 7:15 ngadto sa 22. Roma 7:15-22, wala ako makasabot sa akong gibuhat, wala ko buhata ang buot kong buhaton, hinuon gibuhat ko ang mga butang nga akong gidumtan. Busa akong gibuhat ko ang dili ko buot nga buhaton, nagpaila kini nga uyon ako sa matarong uyon ako nga matarong ang balaod. Busa dili ako mao ang nagbuhat niini kundi ang sala nga ania kanako. Nasayod ako nga wala gayoy maayo nga ania kanako sa akong pagkatawhanon. Kay bisan man may tinguha ako sa pagbuhat sa maayo, dili ako makahimo. Dili ako makahimo pagbuhat sa maayo nga buot kong buhaton, apan gibuhat ko hinuon ang dautan nga dili ko buot buhaton. Kung gibuhat ko ang dili ko buot buhaton, nagpasabot kini nga dili ako maoy nagbuhat niini, kundi ang sala nga ania kanako. Busa nasayran ko kini usa ka balaod. Sa higayon nga buot kong buhaton ang maayo, ang dautan noon ang akong mabuhat. Gikahimutan ko ang balaod sa Dios sulod sa akong kasing-kasing. So atong makita, dili ta matawag natong way sala. Naatay sala, mao nang gimatarong tas Ginoo. Ang gusto natong buhaton nga tarong, di nato buhaton. Tungod na sa sala nga atong ginapuy-an paagi sa atong naandan o paagi sa atong namana nga kasalanan gikan kang Adan. Pero atubangan sa Ginoo sa imong pagdawat ni Jesucristo, gitangtang tanan ng mga sala nga gitawag nato nga babag pag-atubang sa Ginoong Hesus. Unang Juan 1:8 Unang Juan 1 ngadto Unang Juan 1:8 ngadto sa 10. Kung muingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala ka nato ang kamatuoran. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya matarong og matinumanon sa matinumanon sa iyang saad ug mopasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug manghinlo sa tanan natong kalapasan. Kung muingon kita nga wala kita makasala, gipabakakon nato ang Dios ug wala nato dawata ang iyang pulong. So una gihatagan tagbagong kinabuhi, ikaduha gimatarong tas Ginoo, we were justified ug ikatulungan na hitabo. But pasabot sa atong mga kasalanan nabuhat, nagpabilin ta nga naay sala sa atong nabuhat, pinasaylo tas Ginoo. Ug tungod ni ana naanatay at tarong o pagkamatarong nga moatubang sa Ginoo. Manang wa kay rason mingon nga maulaw ko sa Dios, di na ko makaduol sa Ginoo. Dili man gitanaw sa Ginoo ang imo nang binuhatan kung nitugyan ka sa mong kinabuhi sa Ginoo ug ang pagpasaylo sa Ginoo mo ay makit-an sa amahan sa langit tungod sa dugo ni Hesukristo. Karon, una, gihatagatag bagong kinabuhi. Ikaduha, gimatarong ta niya, gi-justify. Ikatulungan na hitabo sa adlaw nga nidawat ta sa Ginoong Hesus. Gi-adapt ta niya. Unsa may word nga adapt sa Binisaya? Giampun ta. Kabalo ba ka nga pwedeng giampun, pwedeng gisagop? Kay baw ba ka nga ang katungod sa tinuod nga anak ug ang katungod sa giampun or gisagop pareho ra. Atubangan sa balaod. Kung gisagop nimo ang tao, gitarong nimo nagdawat, na ay mga dokumento nga imong giagian, gikuha nimo sa DSWD, gimatarong nimo ang pagdawat sa iyang pagkabata o unsa man gani ang iyang edad, ug giangkon niya imong apelyido, ang iyang katungod sama sa tinuod nga anak. Munang kita nga gisagop sa Ginoo, sama rata og katungod sa mga Israelita. Sama rata katungod sa mga anak ni Abraham tungod sa pagsagop sa ato ni Jesucristo sa atong pagpakasala
ug tungod kay ni surrender kita sa Ginoo, gipapas na niya og ikatulong na hitabo sa atong pagdawat ni Jesucristo. Wala lang tagi matarong, wala lang tagi tagbagong kinabuhi, iya pagyutang sagop, giadapta niya. Romans 8 verse 23, Roma 8:23. Apan dili kay ang kabuhatan lang ang nag-agulo, kundi lakip kita sa mga nagbaton sa Espiritu, ingon ang unang gasa sa Dios. Nag-agulo kita samtang nagpaabot kung kanus sa gupa ang mga anak sa Dios ug kanus luwasa sa hingpit. This means nga kita nahimo natang apil sa banay ni Jesucristo. Nahimo tang miyembro sa iyang pamilya. So dili na ka nag-inusara, wala ka ingon nga pobre mi nga banay, dili mi ingon nga iwit mi nga pamilya, wala na natanan. Kay atubangan sa Ginoo, gi-adapt ka niya nga iyang kaugalingong anak. Iya kang gisagop ug tungod ni ana ang tanang panalangin ngadto sa mga anak ni Abraham, anaa na pod apil ka sa iyang listahan. Efeso 1:5 ingon na Biblia, daan nang gitakda sa Dios sa nga himuon kitang iyang mga anak, pinaagi kang Hesukristo, mao kini ang iyang kagustuhan. So lihok kini sa Ginoong Hesus. Ang iyang pagpamuhat ni ini alang kanato. Dili ni atong kaugalingong lihok. Ang ato lang gibuhat no, ang pag-surrender sa atong kinabuhi sa Ginoong Hesukristo nga nagresulta nga hatagan tagbagong kinabuhi, siya naghatag, ikaduha gimatarong ta, siya inibuhat, o gikatulo siya ni-adapt. Iyaha lamang gihapon ang pagpamuhat. Ikaupat nga gibuhat sa Ginoo. Wala lang tagitagag bagong kinabuhi, gimatarong ta, ikatulo, gihimutan niyang iyang mga anak, gisagop ta sa Dios, iya patang gibalaan. Iya tang giyon sa igsoon. Ang pagkabalaan nga gihatag sa Ginoo dili kas-a. Mao ni ang atong gitawag nga current condition. Kada adlaw nga nabuhi ka nagpuyo, kinahanglan kang magpabilin sa imong pagkabalaan. Kay ngano, naamay musagol nga kasalanan sa imong kinabuhi. Naamay magsamok-samok nga yawa sa imong unahuna. Naamay magsamok-samok nga panintal sa yawa sa imong nagalirong sa imong kinabuhi. Mo nang kada butang nga moabot ang yawa sa imong unahuna, kinahanglan jud kang mudut-dut sa Ginoo aron mapasaylo ka ug magpabilin kang ligdong atubangan sa Ginoo na akay kahibalo unsaon pag-atubang ang imong giatubang nga mga panintal sa yawa. Ingon ang unang Korinto 6:11. Unang Korinto 6:11, ang pipila kaninyo sa magayod ni ana kaniadto apan nahugasan na kamo sa inyong mga sala o gihalad na kamo ngadto sa Dios. Gimatarong na kamo sa Dios pinaagi sa ngalan sa Ginoong Hesukristo o pinaagi sa Espiritu sa atong Dios. Now, atong baliko no, sa pagtugyan nimo sa imong kinabuhi, gidawat ka sa Ginoo, gipasaylo ka, nagresulta ka na sa bagong kinabuhi. Ikaduha, naghatag ang Ginoo kanatong pagkamatarong. Ikatulo, gihatagan ta sa Dios og gisagop ta niya, og ikaupat, gimatarong ta. Pero atong sabtunig suuno, ang kasalanan naapa ning kalibutan na. Paminawan nato ang gisulti sa Salmo 51:5. Salmo 51:5. Dautan ako sukad ako mahimugso ug makasasala sukad ako ipanamkon. Salmo 58 versikulo 3. 58:3. Ang mga dautan, magpabiling dautan sa tibok nilang kinabuhi, bakakon sila sukod sa ilang pagkatao. Unang Korinto 15:22. Unang Korinto 15:22. Sa ingon nga nangamatay ang tanang mga tao tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan, banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Hesukristo. But pasabot igsoon sa atong pagkahimugso, sa atong ginikanan, nasamkon kita, ang Biblia nagtudo, makasasala na kita daan. Wala pa lang kita na tao, makasasa na ta. Tungod kay makasasata natin ito nga sin nature, nga nakuha nato kang Eva at Adan, paggawas nato ng kalibutan na ato ng makita sa atong pagtubo o atong mga kalihukan. Muna pag-ingon sa Biblia nga, mauni ang kamaturan, namatay gyud kita ngadto kuyog ni Adan. Remember, di ba, katong na gisultian sa amahan
Si Eva ug si Adan ingon nga makaon ninyo ang tanan gawas aning bunga sa punuan sa taliwala sa hardin, kay kung inyo ning kanon maunsa mo, mga matay mo. Pero gikaon nila, namatay ba sila physically? Pero namatay ang ilang relasyon sa Ginoo. Sugod ng adlaw, wala na sila nakahimamat sa Ginoo. Susama sa ilang pagkahimamat sa Dios niadto magstorya sila sa Ginoo, murag mga amigo, mubisita ang Ginoo kanila, murag way lingaw ang Dios. Pero pag abot sa sala, naanay daghang kausaban. Og ato nang nakuha nga mana gikan ngadto kang Adan. Nganong di man si Eva, pastor? Kaya ang manubag manggod ang laki. Ang manubag sa pagpakasala o ang manubag sa magtiayon ang bana. Mauna nga ang manubag sa Ginoo ang lalaki. Muna pag-ingon nga asa nato na mana ang kasalanan, dili kang Eva, bisag si Eva ang sinugdanan sa tanan, ang lalaki ang manubag kay siya man ang ulo sa ilang banay. Painumdum lang mga bana. Dili porke isog kusgan ang inyong asawa ug mahal mo, sobrang pagmahal di mo patingugon, ikaw ang manubag sa Dios. Ug tanang bana mo tingog og amen, basawa diri ang asawa. Manong ni amin man ka, ingon man ako asawa. Sa tanang nilinya kuno sa langit, perte ko nang ingon, kinsa tong mga lalaki nga gimanduan na sa inyong mga asawa. Nilinya ko no, dire sa letter A, katong mga nagpamando sa ilang asawa, ngani sa letter B. Usara ko no ni Barog sa letter B, tanang bana, nilinya sa letter A. Ibang utana, nganong man ka nakaabot og langit? Isugo ko sa ako asawa, sir. Nganong nagtarong ka? Na akong asawa, sir. Mo nang nakaabot kag langit? Yes, sir. Ikaw, B. Nganong naman ka sa langit? Tumakos Ginoo, sir. Yung nganong naman ka diri? Wa man ka nga to sa kadaghanang mga lalaki. Kay giingnan mo ko sa ako asawa, diri ko no kumubarog. Igsuon manubagtas Ginoo. Kumidyar to igsuon no. Wa to nahitabos langit. Istorya to ni San Pedro, gikan ditong sabong-sabong nga ilang gibuhat. Atong sabton, ang lalaki manubag sa Ginoo, dili ang babae. Ug tanang babae musulti sa ilang bana. Amen. Roma 5:12. So namatay ang tao paagi kang Adan o paagi ni Jesus gimataw taniya, gihatagan taniya resurrection. Paagi ni Jesus. Roma 5:12. Roma 5:12, miabot ang kalibutan ng sala, pinaagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdalag kamatayon. Munang nahibulag tas Ginoo, busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay ang nakasala man ang tanang tao. Nganong nahitabo man na tungod sa kasalanan ni Adan. Naabot sa pasabot pasor ang tanang mga tao makasasala, as in makasasala gyud. Well, dili nato masulti nga ang tanang sala pare-parehas no ang matawag nato ilang binuhatan. Pero tubangan sa Ginoo ang sala na yung mga tao matarong sa mga balaod sa gobyerno, na yung mga tao nga tarong sa ilang ginikana, na yung mga tarong-tarong, pero atubangan sa Dios usa ta limpyo o makasasala. Tungod kay nakuha na nato ni Eva Adan, pero tungod kang Jesucristo, pag surrender nato sa Ginoo, ang tanang rason sa yawa, ang tanang rason kang Adan, gikuhaan na ugahom aron ta madala ngadto sa gitawag nga dapit ni imperno o dapit ni Satanas. Ingon sa Roma 6:17, ingon si Apostol Pablo atong sabton, Roma 6:17, apan salamat sa Dios kay bisan sa kaniadtong naulipon kamo sa sala, karon kinasing-kasing nagmatinumanon na kamo sa pagtulunan nga nadawat ninyo. So tungod di ay sa atong pagkaila sa Ginoo, giusab na ta sa Dios o gihimo ta niyang matarong, ingon si Apostol Pablo nga karon sa kasing-kasing nagmatinumanon kamo sa mga pagtulunan nga inyo nang nadawat. Karon na niadto wala tay abilidad sa pagpuyo o gitawag nato nga way kasalanan. Dili ta makapamuhat sa mga lihok nga
nga tarong tungod ka sa atong naandan nga sala. Pero karon tungod ni Kristo nga atong gidawat sa adlaw nga ni surrender kita sa Ginoong Hesus, ingon ang Biblia nga nahigihimo ta niyang matarong ug karon nagmatinumano na ta naanay mga kausaban. So niadto ulipon ta sa sala, karon giusab na ang atong pagkaulipon sa sala pinaagi sa bag-ong kinabuhi. Ingon sa Efeso 2:3, kaniadto kitang tanan sama sa kanila nagkinabuhi sumala sa tawhanong kailibgon ug sa mga pangandoy, sa atong lawas ug sa hunahuna. Busa tungod sa atong tawhanong kinaiya, gikaligut-gutan kita sa Dios sama sa tanang katawhan. So gipakita sa Biblia igsuon nga klaro nga naa gyud tay pagpakasala nga nabuhat og katubangan sa Ginoo, dili gyud ta tin-aw nga tao apan puno kitag kalubog sa kasalanan nga nahimo nato ang atong posisyon nga makasasa. Pero tungod sa atong gidawat kang Jesus nga pagpasaylo, gihatagan niya og bag-ong kinabuhi. Now akong giubalik na nigsuno nga ang imong pagkatao makasasala tungod sa nakuha nimo ni Adan. Ay na mo giingon nga siguro pasok mamatay ko malangit ko ngano man kay di man kusama niya nga kawatan, di man kusama niya nga chismosa, di man kusama niya nga bakakot. Tanantang tao makasasala tungod sa atong nadawat na managikan kang Adan ug tungod resulta ni ana gidala kita ngadto sa dapit sa yawa ug kung mamatay kita nga way Ginoo ngadto gyud ta sa dapit sa yawa ug tungod na ay Dios gihatagan ti kag paagi, gihatagan ta sa Ginoo dalan aron kita mausab mawala ang atong kasalanan. Roma 6:6 nagaingon diri, Roma 6:6, kay nasayod kita nga ang atong daan ug ang makasasala nga pagkatao gilansang na uban ni Kristo aron malaglag kini ug dili na kita maulipon sa sala. Subot pa sabot na ulipon kita sa sala ni adto o tungod sa pagkalansang ni Kristo sa krus, iyang gilansang ang unsa igsuon ingon ng Biblia ang kasalanan. Adto ta sa Roma 6:2, Roma 6:2. Dili gayud kay mahitungod sa pagpakasala patay na kita. Busa unsaon pa man nato pagpadayon sa pagkinabuhi diha sa sala. Now, kadtong gilansang ni Kristo Jesus ang kasalanan, di ba? Ang sala iya magilansang ingon sa Roma 6:6. But pa sa pagsigsuon, ang atong pagkaulipon sa sala, kay naandan man na nato, namana man na nato, naputol sa paglansang ni Kristo sa krus sa kasalanan, nga nidawat ni Yesu Kristo, giputol sa Ginoo ang relasyon nato sa pagpakasala. Akong balikon, gitangtangan o gahom ang yawa nga himuuntang ulipon. So atubangan sa Ginoo wala na ta sa pagkaulipon mo nang naay mga tao no pagkadaot nila kang Hesus, grabe ang kausaban, kalit dayon, makita gyud nimo. Pero naay mga tao nga hinay-hinay pod pero naay kausaban. Tungod niya na atong makita nga pagbungkag sa Ginoong Hesus paagi sa iyang kamatayon sa krus sa sala sa atong kinabuhi, gihatagan ta niya ug kagawasan sa pagkaulipon sa sala. Now, tungod kay gitangtangan na tagrelasyon sa kasalanan, dili buot pasabot, wala na yung sala. Naapaghihapoy sala. Pero wala na siya'y gahom sa ato nga naa kang Jesucristo. Kay gilansang naman ni Jesus ang kasalanan sa krus sa mga taong midawat sa iyang gibuhat ngadto sa krus paagi sa pagtuo. So ang sala naa pa ba? Naa, pero wala na sa ato, wala na tay relasyon, wala na tay ingon pagkaulipon, giputol na nas Ginoo, pero ang sala ana pa nagalirong. Buhi pa ang sala. Gitangtangan ng siya grason nga mupabilin ang pagkaulipon nato diha kaniya. Munang ingon sa Roma 6:14. Na buhi ang sala pero wala na nagkontrolar nato, dili na ta ulipon. Roma 6:14 nagtudlo, kinahanglan nga dili na kamo magpaulipon sa sala, kay dili naman kamo ilalom sa balaod kundi ilalom na kamo sa grasya sa Dios. So gilingkawas na ta
gitangtang na ang gahom sa yawa, gitangtangan na ang gahom ang yawa nga himuon tang ulipon o gihatagan ta niyag bag-ong kinabuhi, pero ang sala anaa lang nag-alirong gihapon, pero wala na ni gahom sa imong pagkatao. Kolosa 1:13, Kolosa 1:13, kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit o gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak. Ang gahom sa kasalanan wa namatay. Ang gahom sa kasalanan nga ulipunon ta bugto, wa na nay gahom. Pero ang gahom sa kasalanan buhi. Naa pa na nag-alirong, pero wala na sa atong sulod nga gihimo ta niyang ulipon. Roma 6:7 gasulti, kay wala nay gahom ang sala ngadto sa tao nga patay na. Tungod kay namatay naman ang sin nature sa ato, wa nay gahom ang kasalanan nga mulihok pa nato. Kinsa nay nakahikap og patay? Kanang patay nga inyog yung gihikap. Na ipipila sa ato, ako medtech man ko, apil gina sa among anatomy o physiology, tun-an namo ang dagan sa mga parte sa lawas o i-identify. Ang patay ba igsuon, imong gitikon. Mulihok pa ba na? Mulihok ba ang patay? Bisag maghukas pa ng babae sa patay nga lalaki. Mubarog pa ba ng lalaki? Patay naman na. Ingnana ang kondisyon sa atong kahimtang pagkalansang ni Kristo sa krus na ngayon tagpagpasaylo ang Ginoo ni buhat ni anang tanan. Wala na'y gahom ang kasalanan, pero dili buot pasabot ang kasalanan sa gawas, wala na. Anaa paghihapoy kasalanan. Mauna nga ang nahitabo, gipatay ang relasyon nato sa kasalanan, mauna nga naa natay kagawasan. Pero dili buot pasabot nga wala na'y kasalanan nga nag-alirong. Anaa pa, tanawa imong tapad. Bitaw. Pero dili ang imong tapad ng kasalanan, ha? Napasaylo naman sa nasama nimo. Amen. Kung inana, pastor, nganong musala mangyapon ta, wa na may utay gahom ang kasalanan. Tungod kay nipili ka sa pagpakasala. Di man igsuuno, wala gitangtang sa Ginoo ang imong willful decisions. Wala gitangtang ang grasya nga makapili ka sa imong gustong pagabuhaton. Gitangtanga na ang gahom ang yawa nga dili kahimuong ulipon, pero wala tangtanga sa Ginoo ang imong utok. Pagka-born again nimo na tao kapag usab, nawad ang bakag utok. Pagkadawat man ni Kristo, nagmura na bakag zombie, wanay utok. Nana kong Jesus. It doesn't work that way. But some people think that that is the case. Muna atong giklaro no nga, ang yawa, wala na'y gahom sa imong sulod. Ang iyang buhaton, ang imo ng gawas. Ang iyang hatagan og dako nga pagtagad, aron ka mabitik lamang gihapon sa iyang mga litag. Dili na ta obligadong mutuman sa yawa. Wala na tay relasyon sa kasalanan, kay gibugto sa Ginoo, gibungkag sa Ginoo ang atong relasyon sa atong kasalanan nga naandan gikan kang Adan. Pero musala lang gyapon ta tungod kay imong gipili anang buhata. Now, dili lamang so atong nakita no nga ang unang gibuhat sa pagkabalaan sa Ginoo sa ato, gibugto niya ang gahom sa kasalanan. Sa atong karaan, gipasaylo ta og wala nay gahom nga moingon ang yawa, nagpaka-limpyo-limpyo ka, hugaw man ka, tanawa ko ng imong karaan. Ang imong itabag, gipapas na tanan sa Ginoo ang akong mga kasalanang nangagi. Kung naay mo ingon ng yawa, wala ang imong karaan, bati kayo. Mutubag ka, mo nang pinasaylo ko sa Ginoo, ug ang akong gitanaw ang akong kaugmaon, dili ang karaan. Unya, inaa ang yawa, og si Jesus ang akong ugma, dili na ikaw.
So sa atong pagkabalaan karon to the present, so pinasaylo tas Ginoo, gitangtangan na og gahom ang yawa sa atong kinabuhi. Sa pagkakaron, gitangtang na ang gahom sa yawa sa atong sulod, pero ang gahom sa kasalanan nagpabilin sa atong gawas. Now, ang atong gitawag nga Adamic nature, ang atong na mana nga kasalanan kang Adan, gibayluan sa Ginoo o gitawag nga langitnon nga pagkatao. Atong basahon, ikaduhang Pedro 1:3-4. Unang Pedro 1:3-4. Ang iyang Dios nung gahom naghatag kanato sa tanantang gikinahanglan alang sa pagkinabuhi, nga Dios nun pinaagi sa atong kahibalo mahitungod kaniya nga nagtawag kanato aron makaambit kita sa iyang himaya ug kaayo. Niining paagiha iya kitang gihatagan sa bililhon ug dagkong mga gasa nga iyang gisaad. Pinaagi sa maong mga gasa makalikay kamo sa makadaot nga mga kailibgon sa kalibutan ug makaambit na sa Dios nung kinaiya. So tungod kay pinasaylo na ta, gibugto ang relasyon sa kasalanan karon at the present time. Makapuyo na kuno kita, makapili na kita sa Dios nung kinaiya. Mo na divine nature. Walang gitangtang ang Adamic nature, gibayluan ta sa Ginoo o gitawag nga divine nature, dili nabot pa sa butang, maglusot-lusot na kag sa amin. Ay, Ginoo naman ko. Dahil sa amin, mulusot ko din ha. Di ko nila makita. So, naluag ang imong ang screw, hugti lang jutay. Ingon ang Biblia, pag akong bagong pagkatao, gipapas na ang akong karaan. Wa na ko'y utang. Excuse me, nakalista na gihapon ang wala ang imong mga sala. Mayong buntag. Ingna imong tapad, bayari imong utang. So, ingon ang ikaduhang Korinto 5:17. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. So wala na ang karaan, wala na ang Adamic nature, ang naa na divine nature paagi sa balaang espiritu nga ni kunsud kanato pagdawat nato kaniya nga atong Dios ug manluluwas. Ang Holy Spirit nga maoy gitawag nato nga selyo, gitawag nga deposito sa Ginoo nga naatay adtuan sa atong kamatayon aning kalibutan na maadto ta sa gingarian sa langit tungod kana sa Espiritu sa Dios nga anaa kanato. Roma 7:15, Pilipos 2:3. Daghan kaning Bible mo nang dugay kay kuno human pagtuon. Pilipos 2:13, kay ang Dios nagbuhad kanunay diha kaninyo aron paghatag kaninyong tingwa sa pagtuman sa iyang kabubuton. Mauna nga sa pagdawat natin ni Jesus karon no gibalaan naman ta sa Ginoo ang kadaadlaw pagpadayon ng pagpakabalaan ug tungod ni ana naa na tay pagpili sa pagbuhat sa tinguha sa Ginoo. Dili na sa pagkaulipon sa sala apan sa tinguha sa pagtuman sa pulong sa Dios. Kay gisulti dito, kay ang Dios nagbuhat kanunay diha kaninyo aron paghatag kaninyong tinguha sa pagtuman sa iyang kabubuton. Now, Pastor, kung naa na tay new nature, divine nature paagi sa Holy Spirit sa atong kasing-kasing, nganong naa may paglantugi gihapon sa maayo ug dautan? Nganong mag-struggle mon gihapon ko sa kasalanan? Nganong anaa man gihapon ko'y lantugi, usahay, mapildi ko sa akong emosyon, nagkumit na kong muawit sa simbahan, musayaw sa Ginoo, pero usahay, di ko ganahan. Usahay, mausab ang akong unahuna. Uban gitawag na mood swing, uban gitawag na monthly menstruation. Kaya ba mo ang monthly menstruation di lang sa babae? Sa babae, tungod sa gitawag nga estrogen. Pero sa lalaki, naapoy mga lalaki nga, matagbulan, mag-usap-usap, at takihon sa ilang whatever. Munang ang mood, grabe, making ka nga, saan na po hinahitabuan anong nitulirong na po ni siya? Ngamay naman nung tanga mong pagpangalagad sa Ginoo, ni kalita lang,
Di ko magpakitag siman, di ko mga lagad, di ko. Tanan na lang. Ya, pagkahuman, maulian na siya, oh, I miss you, let's worship the Lord. Now, Pastor, unsa man ning ingnan naabagoy presence pa ang yawa sa akong kinabuhi o presence po sa Ginoo kay gidawat man ako mo nang naa siya ipakikumbati. Roma 7:15 atong sabton nino. Usay sulti ni Pablo, ingon sa Roma 7:15, wala ako makasabot sa akong gibuhat. Wala ko buhata ang buot kong buhaton. Hinuon gibuhat ko ang mga butang nga akong gidumtan. But mapasabot, makasasala pa kagihapon at tubangan sa Ginoo, napakay sin nature, wa. Pero nganong sama ni gisulti ni Pablo, nga ang iyang lawas mura mag-natural nga mubuhat sa pagpakasala. In fact, ingon si Pablo, na-frustrate ko ni ini. Wa jud ko nalingaw sa akong pagiglantugi sa dautan ug maayo. Ingon sa 24, Roma 7:24, pagkaalaot ko gayud. Kinsa ba'y muluwas ka nako, gikan niining lawas nga nagduot ka nako ngadto sa kamatayon. Ang imong karaang pagkatao o the Adamic nature or the old nature leans to sin. Ganahan yun ng magpakasala. Pero, ang divine nature, paglansang ni Kristo sa ato, paglansang sa Ginoo sa kasalanan nga anaan nato, gibungkag na ang relasyon sa atong pagkaulipon sa pagpakasala. So wala na gyud na gitawag nga sinful nature. Naa na tay divine nature gikan sa Holy Spirit nga ana sa atong kinabuhi. Dilibot pasabot balaa kanang divine na kahanga pareho na ka sa Dios. Apan giusab padayon ka ni Ginoong Hesus paagi sa balang espiritu. Now kaning bahin sa pakig-struggle sa sakto ug dautan, pastor. Unsa man gyud ni? Atong tan-awon Galatia 5:13. Apan kamo mga igsoon gitawag aron makabaton sa kagawasan. Apan ayaw himo ang pasangil ang inyong kagawasan aron maghari kaninyo ang lawas nung kaibog. Pag alagaray hinuon kamo tungod sa gugma. Ang naghatag kanatog kagawasan ang Ginoo sa pagkaulipon sa sala. Ang nagpatinaw nga gawas natas kasalanan mao ang atong pagkahibalo sa Ginoo. Ang knowledge of God and the Word of God clearly teaches us nga wala na ang karaan. Klaro na. Pero gitudlo po ni Apostol Pablo nga dili nato himuong pasangil ang atong freedom, kagawasan sa pagpili sa mga lawas nung kaibog ug mga dautang tinguha. Kay ngano, Galatia 2:20, giklaro man ni Apostol Pablo, ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios ug sa pagpamarang, makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbinagbingkilay, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog ug pagkabahin-bahin. Kaning mga butanga gitangtangan na ni ugahom sa atoa ug wala na ni ingon nga mastery o master ni nato, dili na siya master, si Ginoong Hesus na ang naghari kanato. Sa iyo po na ni akong bersikulo nga Galatians 2:20, nalansang ako kuyog ni Kristo ug mao nga dili nako ang nabuhi apan si Kristo na ang buhi dinhi kanako. So ang atong kinabuhi wala na sa yawa, nabungkag na sa Ginoo sa pagkalansang niya ang gahom sa yawa sa pagpakasala o gihatagan tag bag-ong pagkatao nga gitawag nga Dios nun ug tungod ni ana makatinguha na ta sa mga butang sa Ginoo ug ang atong kinabuhing ginapuyo karon dili na atoa kinabuhi na gikan kang Hesukristo. Ingon sa Galatia 5:24, gilansang na diha sa krus ang mga tao nga iyan na ni Kristo Jesus, ang mga tawhanong kailibgon ug mga lawas nung pangandoy. Now, gilansang ni Kristo ang unsa igsoon? Tawhanong mga kailibgon.
Usa man ning tawhanong kailibgon sa in English, mao na ang gitawag natong flesh. Gilansang na sa Ginoo ang mga fleshly desires. Pero, naidakong pero igsuon. Pero, ang paglansang sa atong kaugalingong tinguha nga lawas nun, kita ang mulansang. Atubangan sa Ginoo gitangtangan nagahom ning flesh to continue using the Adamic nature to cause us to sin, nga magpabilin tas kasalanan. Pero tungod ni Jesucristo gitangtangan na nigahom og kita na karon ang naay pagpili sa paglansang sa atong kaugalingong mga kailibgon nga mga tinguha. Mao ni ang gitawag nato nga flesh. Na atong ako lay pasabot no. Kisa sa inyo kantigo mo drive o nag-drive na sa pagkakaroon, you are driving. Okay, naayuban sa ato nakakita sa mga nag-drive. Sa imong practice sa pag-drive, di ba, very conscious ka? Bantay ka sa preno, bantay ka sa imong kilid. Grabe, hawan kayong dalan, pero ang daga nimo 5 kilometers per hour. Why kadagan? Ikaw na yun, pero 5 kilometers per hour. Mudaga na yung kag-G's, mangurog na ka. Pero sige practice, atras parking forward, you know, liko din na, kadugayan, karon hanas na ka mo drive. Di na ka maghuna-huna kung asa ka mo tamak, di na ka maghuna kung naay truck nga dako, di na ka maghuna kung muliko ba atong dapita, mo signal na ba, normal na. Mo na gitawag natong subconscious, mo na gitawag nga conscious ug subconscious. Ang subconscious gasa na sa Ginoo. Ang subconscious mo na gitawag sa science pa nga neuro pathway. Mao na ang pamaagi nga i-store ang atong mga kaalam nga bisag di na tamo nahuna ato gihapong mabuhat. Kisa sa inyo nag-drive mo na amoy kasturya nga laing tao. Ako sige, mag-bluetooth na lang ko unsa pa magsige nganuman. Kay di naman ka mabalaka pero kung bago pa kang driver, maka-story ba kag laing tao? Ayun ko sorry, nag-drive ko. Pero anan na kag-drive, napulo ka tao imong bitaw ron. Di pa mo tan-aw dito. Ngano man na, ang imong mind nagdaga na paagi sa gitawag nga subconscious. Na train ang imong pangutok na anak kay mga naandan nga makalihok ka, nya namat mo na lang imong tapad, hala, nakaabot na di ay ta. Nya ikaw napakay kasturya. Naabot na ta. Automatic. Mauna igsuon ang gitawag natong patterns, mao na ang mga conformities, mao na ang atong exposure, mao na ang atong gitawag nga gikadak-an. Kung nitubo ka ni dako kang rebelde, automatic na nimo. Kung nitubo kang matinud-anon, automatic pud na nimo. Kung nidako ka nga supak sa mga normal nga mga pamaagi, hangtod sa Kristohanon ka, mugawas gyapon na kay gitawag nga subconscious mind nga nagpadagan sa imong mga butang. Muna ingon ang Roma 12 versikulo 2 nga kinahanglan renewing of the mind. Mag-usab ta sa atong una-una. Kay ngano ang atong subconscious nagpadayon sa pagpadagan sa kasalanan. Kung ang atong nakadak ang pamaagi, pagpamakak, ang atong timbangan na ay ritoke, ang atong pamaagi sa kasayop, karong naa na kas Ginoo, kinahanglang usbo nato ang subconscious. Kay naanad man kaana. Usbununo na mo ng ingon na Ginoo, you have to be transformed by the renewing of your mind. Di na mo sulod ang pagbago mo na, kung di ka mo atin og di-group igsuon, kay mas bright ka sa Ginoo. Kaya ba kang ang Ginoo nagtudlo nga kinahan na kay house to house og pagsimba nga tambungan? Ngano? Para matrain ang imong mind to submit. Matrain ang imong mind pagrespeto sa tao. Dili pagrespeto sa imong kaugalingon nga mas bright ka. Pero pagrespeto sa pulong sa Ginoo nga gitrain nimo imong ulo nga mamati sa saktong pagtulunan. Ako igsuono sa akong katungod karon as nag-alagad sa tibok probinsya na ay mga bag-o pang mga namastor. Mutingo galing ng mga tawhana mamati ko. Ngano man, gitudloan naman ko sa Ginoo makakaton ko sa tanang tao. Pero kung sayop na ilang gisulti ako sa silang pahumanon unya akong paningkamutan nga mapasabot o asa sila ni deviate, asa sila na nasayop. Pero dilibot pasabot di na ko maminaw. Na ako'y mga trainings nga gitambungan kabalo na ko tumoy.
Pero mamati ko nga maragwa ko nahibalan. Nga naman, kay gusto kong mutubo, gitrain ako ang akong subconscious nga mutarong, dili ko magpakaroon ingnon nga mas bright. Kabaw ba kay son kung mas bright ka, magawas man na, dili man na matago. Pero kung maingong galing kang mas bright ko nimo, bugo ka. Kaya anong musulti pa man ka na? Mas bright galing ka, di nakaangay musulti. Mo natural na lang makita sa tao. Mura nag-leader ba? Ako ang leader dire, but pasabot, dili ka. Kaya sige makagyaw-yaw nga ikaw ang leader. Kaya kung leader pa ka, di ka musulti, ang tao nagsunod nimo. Pero kada talikod nimo, way taong nisunod, kasi ako yung leader, pero way taong nisunod ko, sorry na ka. Muna ang gitaw na tong subconscious mind. Muna igsuon, makakaton yung tagtuman sa pulong sa Ginoo. Sama sa D-group. Kapila na mig push, D-group. Dili na ingon para mo atin kag D-group. Kay baon ako swali. Igsuon ako manggalino, nagtuon ko ani, kabaon ako ni ani, pagka-born na ginako, gitudlo na rin ako. Hantod karon nagtuon gapon ko. Kay akong gitrain ang akong subconscious mind to adapt what should be learned. Mo kabantayin na amoy mga natural na tendency nga buhaton ninyo ang sayop kaysa sakto. Bisa kay baon na mong sayop buhaton lang mo nagisulti ni Pablo. Ang akong gibuhat ang dautam sa ganang buhat sa dautam pero mo akong gamo nang ay kalaot nako. It's because of the subconscious mind that is really the neural pathway of your brain and makes you do things that you are accustomed to do. So, ako lang nang iklaro mo nang mao ang nipurma og mga sala o kasalanan mo nang kung musala ka dili na tungod sa sinful nature, tungod na sa subconscious mind nga imong na form through the years nga imong pagpuyo. Kanang bitong automatic kang mamakak bisa kay baw kang sayop mamakak. Nakabantay mo na? Kanang automatic kang mamakak. Kanang natural ra gyud mo. Bay, kumusta? Mayman, pero ana gadugo na imong kasing-kasing, nagbuwag mo, wa kay kwarta, wa uno na imong yuta. Kumusta ka, Mayo? Mayo. Sa tinuray mo imong gisulti sa gawas mo. Ya, uban, ingon nga, Brad, na kay kwarta. Wa! Automatic po, di ba? Naatay mga naandan. Muna ang angay nga usbununon. Igsuon ang mag-usab sa ato, no? Ang pagbungkag sa subconscious mind nga naandan sa taas nga panahon nga rebelde kita sa Ginoo. Asaon na pagkabas rebelde kita sa Ginoo, hindi ta maminaw og sugyot, hindi ta maminaw sa mga tudlo, sa bisan sa mga tao nga mas bright pa ta. Si Thomas Edison, kailaman mo no, umigo man na nato. Kanang ni imbento sa bombilya. Sa iyang pong kapila kalibo nga beses siya ni sayop sa pag-invento sa suga. Pero sa iyang pong, kay baw na ko unsaon pag-invento sa suga sa 1,000 plus times sa sayop nga paagi. So naasigi kay lugar pa ulo na sa kausaban. Mo na igsuon mo na gitawag natong tinguhang lawas nun. Kasi naandan ka og pornography. Sikang tanaw og mga lawas nun og mga porno. For example lang. Nya na born again ka, makonsensya na ka, makakita ka ni ana. Pero tungod kay naanda na nimo, wa nimo girenew imong mind, grabe. Mag-struggle ka sa una kay naay Ginoo. Pero kadugayan, wa na struggle. Nagmadaugon ang imong subconscious mind. Kay wala siya na renew. Mo nang naay D-group. Ang D-group na akay mga butang nga bungkagon sa Ginoo paagi sa imong D-group pero mag-inusara ka mapahong gyud kay igsuon mawala ang imong kainit ang imong tanaw sa imong kagalingon mas maayo gyud kang tao kaysa laing tao. Ingon pa si Lester Samuel, you can even learn from a village idiot. Makakaton ka bisan sa pinakabugo nga tao kung gusto gyud kang makakaton. So pag-abot sa pagbungkag sa atong lawas ng mga pagbati, ato ng tulubagon sa Ginoo. Dili na ang Ginoo kay gibuhat naman niya ang pagbungkag pagi siyang paglansan sa krus, ang relasyon nato sa pagpakasala. I think I have gone to the time, so let me just sum this up. So ang karaan nato gibalaan ta sa Ginoo pagi sa paglansan ni Kristo, gitangtangan niya ang gahom ang yawa paagi sa iyang relasyon nato
sa pagpakasala ug ikaduha karon present nga time giunsa sa Ginoo pagpakabalaan kada adlaw tanang gitudloan mo nang D-group importante kaayo. Ayaw gyud sugot nga dawaton nimo nga wa kay D-group. Nalinlang kasayawa ana. Kay dinha gyud ka tawag na ma-train, dinha ka imatuto, dinha ka matarong. Samtang naa pa kay rebelyoso una-una, igsuon klaro kaayo nga angay kang mag-submit. Angay kang mupailawom. Usay uban na adi ko magpatudlo niya kay mas tiguang ko niya. O na kay garbo. O man siya nagtudlo kay bata siya, nagtudlo siya kay gisugo siya sa Ginoo. Kung mas kantigo ka niya, ikaw na itudlo. Ingna imong tapad. Ikaw na itudlo, mas bright man ka. Amen? Adi ko ganahan niya matudlo, kaya di siya kantigumuhan. Ay, praise God na natay bagong leader. Nagtingog-tingog na ron. Nga mas maayo siya sa iyang leader. Sugod kag imong kaugalingong Bible study. Amen? Pero kung adi ko, kawa ko'y time, bata pa ka, pailawang sa ditos bata. Maayong buntag. Tingnan imong tapag, ayaw yung absent. Ayaw yung absent sa D-group. Samtang naatan ng kalibutanan ang pagkabalaan nato gikadaadlaw nga lihok sa balaang espiritu. Kanus ang magyud ta mahingpit nga di na ta makasala igsuon pag ngadto na natos langit kay wa nay sala. Pero samtang buhi ka na ay tentasyon ang yawa kada adlaw diha sa imong kinabuhi. Mo nang ang D-group dako na siyag matabang. Mayong buntag. Kaya ba naman ko si Walis D-group pastor, di na kumutambong ana, nakadungog ko si Wali. Lahi ang espiritu ipadayag sa Ginoo sa dagko nga tapok sa manini ug sa ginagmay. Naay pagpamuhat ang Dios nga personal niyang pagabuhaton tungod kay naata anang dapita. Plus ayo na imong kaugalingon. Una-hunaang nga naa kay makatampo sa lain pong kaigsuunan nga mangita sa gahom sa Ginoo paagi sa imong kinabuhi. Karon sa ato galino sa atong music required gyud na nato tanang mo kanta, tanang mo sayaw, tanang mo mutukar kinanglang na D-group. Kung kumahimo tanan magtudlog D-group. Kung dili galing mo D-group mo request gyud mi pag D-group usa ka makatukar balik. Importante man gyud sa atong kalag ning butanga. Ug tanang naminaw musulti og and akong tapuson sa kaning bersikulo, unang Tesalonica 5:23. Hinaot unta nga ang Dios naghatag kanatog kalinaw hingpit nga paghimo kaninyong balaan aron wa nay makitang salawayon sa tibuok ninyong pagkatao sa espiritu, kalag og lawas hangtod sa pag-abot sa atong Ginoo. So karon hangtod sa mubot ang Ginoo kada adlaw tang gipabalaan sa Dios. Sige tang giusab, sige tang mag-usab, magpabilin tang magpausab, magpaubos sa atong garbo ug magpataas sa atong pagkamainubsanon. Muna karong buntag igsoon sa atong pagtapos, akong balik-balikan ang pinakahingpit nga mabuhat sa alagad sa Dios, pagtuman sa iyang pulo. Ang usa sa sugo sa Ginoo, di lang ikaw mutubo, magpatubo po kag laing tao. Ating kag D-group ug mga lagka mangita po kag mga tao imong amigo, imong kasturya nga madala nimo sa Ginoo sa ngalan ni Jesus. Ang tanan nga mubuhat niini mosulti og amahan na mong langit nun nadungog nimo ang ilang pagtando, paghiusa sa imong pulong ang akong pagampo nga dili mi magpabilin nga kami lamang sa mga bana among dadon ang among mga pamilya, ang among mga asawa sa Ginoo. Sa mga tao nga dili paminyo, ilang gamiton ang ilang pagkamahigalaon o pagkanegosyante o pagkamaayo ngadto sa pagdala og kalag sa imong taliwala aron sila pud makabaton sa kaluwasan nga giandam sa Ginoo. Gamita kaming tanan sa pagpangalagad sa Dios sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mosulti og amen ug amen ug amen. Atong pakpakan ng Ginoo, praise God. Praise God. Klaro mga kaigsuunan? Klaro, gisanctify na ta sa Ginoo pero naay daily sanctification nga kinahanglan. Amen? Ang atong subconscious mind kinahanglang matrain. Unsaon na to pag-train?
mag-join ta og D-group, magbasa ta og Bible, mag-meditate ta sa Bible para ma-train nato ang atong subconscious mind. Normal na ang dili pagpakasala. Tungod kay kita gihinluan naman sa sala. Amen. Dili na to kalimtan na atay mga D-group this week. Kung wala pa ka nag-attend og D-group, attend og D-group. Unya karong Wednesday, adun na kitay cutting edge. Okay? Cutting edge unya Thursday, adunay real men, managkoan, couples ignite. And then Friday, adun na kitay cruisers, unya Saturday, adun na kitay mga natay powerhouse ang atong mga pag-ampo. Amo mong gidasig nga mo join, kauban nato, get involved, ayaw ingon na nga mas bright pa kas Ginoo. Kaya ang Ginoo mo'y nagaingon ni Ana. Katupong dili mo simba, ayaw ignang mas bright pa kas Ginoo. Og ang tanan mo ingon, og Amen. Amen. Atong pakpakan atong Ginoong Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Okay? Manindog tang tanan. Itaas ang inyong mga kamot. Og let me declare the blessings of God in your life. Ginoo, salamat sa imong mga katawhan nga niabot, ni anhi dinhi, wala ni give up meeting together but they have come. Sa pulong nga ilang nadunggan, salamat Ginoo sa kagawasan. Salamat Lord sa kalig-on sa ilang espirituhanong kinabuhi. Ug karon si manaha sila magkinabuhi nga madaugon. Madaugon sa sala. Tungod kay imo na silang gipagawas sa kasalanan. Salamat Lord sa tanan nilang buhaton, ikaw magapanalangin. Ikaw magauban kanila Lord, magagiya sa ilang pagnegosyo, sa pag-eskwela, ang imong giya, anaa kanila ang balang espiritu, ang magauna o magasulti kanila Ginoo. Salamat Lord sa tanan nilang hikapon sa ilang mga kamot, kini Ginoo magmalampuson. Malampuson ang ilang negosyo, malampuson ang ilang pagtrabaho, malampuson, Lord, ang ilang pagsangyaw sa imong mga pulong, malampuson sila sa ilang mga tinguha, sa ilang kinabuhi. O Lord, salamat nga ang proteksyon, anaa kanila Ginoo, tungod kay ikaw nagabalibot sa imong mga katawhan. Salamat ang tanan nilang kabtangan, ikaw sad magaproteksyon. Ang imong mga katawhan Ginoo, Lord, imong gipanalanginan na. O salamat kaayo ang imong kabubuton nga maayo, mao'y mahitabo sa kinabuhi sa imong mga katawhan. Kinamong giampo sa ngalan ni Jesus. So ang tanan nga malampuson mo ingon og Amen. Okay? Your success starts on, and every believer is a disciple maker. Go and make disciples. God bless you all. Pang-invite alan sa atong 9:30 service. Padayon og share sa atong online service karong 9:30. God bless you.